Kaning atong ebanghelyo mao ni ang ebanghelyo ni adtong Domingo, pero taas-taas lang tog jutay pagka Domingo. Unsa gitoy pista pagka Domingo? Ang makatag-an ay 100. Holy Family. Holy Family, Sagrada Familia. So gisgutan didto kining maong ebanghelyo. Exactly mao gyud no, Luke chapter 2 22 to kato 40 lang to karon 35. Nya nganong gibalik man ni paghisgot dinhi sa atong liturgy na bag-o pa man unta ning nabati tungod ni kay importante kaayo ang maong teksto. Giya gid ni sa mga ginikanan. Nya unsa man ang giyas ginikanan nga ang anak ihalad gyud ngadto sa Ginoo. Dili ang anak gamiton aron mamawi sa gasto. Kaya narabay uban yung kaning anaka ako gining pahimuon nga abogado, himuon ko ning doktor, himuon bisag unsa na lay ambisyon ba. Pero ang malimtan gid nato kana yung paghalad sa bata ngadto sa templo. Ang paghalad ba ngadto sa Ginoo ba? Kinsa dinhing ginikanana nga pagkataos inyong anak, pagkalagsik-lagsik ninyo, inyo dayong gihalad sa Ginoo, kinasing-kasing ba nga, Lord, imo ni. Wa no, sige jug ambisyon, unsa kay gatas ani painom, unsa kay kana gyud, unsa kay healthy nga pamaagi, kanus ani bunyagan, kinsa may mangugos ani, mga butang ba nga niar gyud kutob sa kalibutan, pero ang malimtan gyud kanunay ang paghalad. Ang uban gani karon napastiyan, wa na. Gihuna-huna na nga, eskulahon ko ni college, kuhaan ko na nig insurance. Insurance na. Kana mga educational plan ba? Anama gani uban, memorial plan na. Kuhaon, mo pa gani pagkatao, memorial plan na. Pero wa gyoy naghalad ngadto sa templo. Ang practice sa akong mga ginikanan, na taga-bukid man to, ang og saktom sa tong ila, ang ilang paagis paghalad, magdebosyon sila og santos. Ang akong santo karon pa ko nahinumdom nga ang gidebosyon ni mama para nako ug tingali para namong tanan San Vicente Ferrer kanang sa Pitalo. Nya naa gid mi anay nobinahan. Mo nang makadungog gyud ko anas una kay inig nobina ana Hunyo man na kuanong mama kada Hunyo ba mo na ilang pagpangadji nya mag hikay-hikay sa migamay ana mag-ihaw ra gug manok kay tuod lagi pahinungod sa pagnobina para tunamo dayng mga anak ingos mama gihalad mis Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer wa ko magdahom nga mag-abot ning San Vicente Ferrer dinhi ana nya kinsar ko magdahom dito nga tuwa ra ko sa bukid sige panirador anang langgam mangarga manguling dito motos mangga. Kinsa ko'y magdahom nga mapari ko niya mag-abot min San Vicente Ferrer anhi giday ko sa templos Ginoo magpakamatay. Anya, nganong nahitabo man na kay gihalad ni mama kami. Nya mangadto gina sila og Pitalo pero ako nadako ko dito bata pa man tingin ko to ako'y buot anang wa na ko kahinomdom nga gidako ngadto sa Pitalo kana ba sa San Fernando ba? O naman kapilya diha nga San Vicente Ferrer nga sikat kayo o mo na dito'y dadaan ni mama unya hinumduman na to i-fast forward na to si Kristo kay gihalad mas templo dihay pag-abot niya 12 anyos nawa ni siya nya pagpangita ni Jose og ni Maria tulo ka adlaw silang nangita diin man nila hikaplagis Kristo dito sa templo. Ang ako sa long na imagine nga nahitabo ginagmay ra noning eksperyensya tungod kay gihalad mi ni mama og ni papa ngadto sa Ginoo pinaaging San Vicente Ferrer wa man mi tudloi ni mama og ni papa nga pangalagad mog simbahan wa gyud mi wa ko kahinomdom nga niingon sa mama pag choir mo kami bisag di mi kamo kay mo kanta ako di kay ko kamo mo kanta ako pay nagkuan nagtukod sa among choir. I was 19 years old sa dihang gitukod nako way back 1985 ang among kahugan choir
Nya nangalagad mig simbahan, mulakaw mig 6 ka kilometro ngadto 7 ka kilometro aron lang mo alagad simbahan. Nya balik na sad, lakaw gyapon. Mo abot yung mga 14 ka kilometro among lakawon. Nya gi-reject pa mi primero dito sa among simbahan in town kay among mga tingog basa kay tanan mura mga wa gyud di gyud pang choir. Nya ang among gisulob chinilas ra pod. Nya ang among mga naong ay nangasunog sa init dito sa bukid, mga mag-uumag yung mga naong ba. Wa mi pakantahay dito mi gibutang sa Langob sa Guadalupe. Ay, ang Langob sa Guadalupe ato panahona naa pa mas kakahuyan. Ang ato maglakaw pa kag kasimbahan tabok atong sapa. Adto mi mo serve dito mga siguro mga 2 to 3 years gito nga udi mi kasud simbahan isip choir mo apil-apil lang mis kana mga grupo-grupo ba, pero nga naa gid mi schedule wa mi taga schedule kay uwaw rasad kaayo og kami ra gyud mo kanta. Pero karon ang kining choir nga akong gitukod 1985 apil na ay kana Sister Nara, mga second generations na sila, mga 1989 na nisod, kami 85 migasugod. Karon mauna ni ang lead choir o overall nga center sa choir dihas Parokyas Guadalupe sa Grand Choir, ang The Streamers Choir. Karon gani ilarong online nga Christmas party karon. So imagine ninyo 1985 karon pila naman mi katuig isip choir. So, ano pa kani akong bangho dinhi kanang tigduyog-duyog o original man sana nga member. 35 na. Daghan ang nangamatay ito, ubay na nangamatay sa among kauban. Naigipamusil sa NPA, naasay nangamatay lang tungod sa sakit. Kanang dugay-dugay na gining grupuha. Mao na nga sinugdan lang ito sa paghalad, haguan og pangadsi, padibusyonon. Nya wa gyud ko tudluing nga alagad og simbahan. Nya kana pa yung gilayon ba? Nya gisupak pag ko wa lang kay gitudluan, gisupak pag yun pagsugod ako yung bungkaga na. Nya ang musulti pag yun, ang ako pag yung mga uyuan nga aktibo dito simbahan. Hasta akong ginikan, bungkaga na, hununga gina inyong kan, hununga pamatyo na lang tamaan. Kada man kasabaan gyud mi ba? Nya gi-reject pag yun, nya nisungasong yun. Nakaroon nahimong The Streamers Choir. Gani usanas akong gipasanginlan nganong naaktibo kay ko sa simbahan og nahimo gyud kong pari. Pero sayang lang sa noon kay maminyo. Nindot man dato. So ihalad yun ihalad yun sa Ginoo. Og di ta makahalad, unsa may resulta? Karon ang mga bata minus naman kayo ang gihalad sa Ginoo. Unsa may nahitabo? Tuas computeran gayang pungad. Nanga-addict sa computer games. Wa na kaayo sila ma-attracted sa gitawag natog activity sa simbahan. Wa na roy mga batanon kaayo nga mo ipipila pero wa na gibatanon ba nga kana bang mura bitag magkisi-kisig yun kay musimba gyud ko. Kanang iyag yung personal ba? Simba gyud ko, magrosaryo gyud ko. Naa pa ba na? Anha ra gyud na mahitabo kung naanay problema sila. Ting board exam, ting exam, kanang di natunghaan, kay gisighag tukhang sa uyab, hala sigig yung ampo. Masakit. Pero wa ning mga butanga, dili mo adtog simbahan aron mo alagad Kagabi usa to kanindot kayo nga gathering sa tanang nangalagad dinhi simbahan. Ambot nalipay ba katong nanambong ato basta kaming Father Leo lipay kayo mi. Naay mangutana nako, Father, mura manig sobra ra kayo ning imong gipang buhat murag di kani usik-usik sa kanini ang kanini ang income sa simbahan. Ay nigasto gud ta atog siguro mga 300,000 tong atong gathering kagabi tanan na gyud to pagkaon kato mga raffles kato mga ipanghatag nga bugas. Pero sa tinud-anay gamay ra sad kay ito ikumparar sa daghan kay mga tao nga mingabag nato dinhi
Kadto 95% ato or mga 90 to 95% pulos donated sa akong mga kaila o sa mga nagsigig suporta nato din ni simbahan. Nya nganong nipaambit pa ni mga tawhana kining ato mga donors and benefactors, di mo mahibo nakasuok aning atong parokya unya nganong sige mas laghatag mga taga dinhi o dili taga dinhi tungod na kay sila nakasinati kasagaran ani nila ha dili mga batan-on nga kanang edad og mga 20 anyos jutay ra kay na silang 20 anyos kasagaran ani nila ambot kag di baka mga tiwasonon mga diri na sad na sa mga 50 ngadto pataas. Kining mga generasyon na ang mga ginikanan ani kusog pa kaayong morosaryo alang sa ilang mga anak gibutangan pagay ng uban og naagyoy santos nga gidebosyon kada bata gibutangan og santos hasta gani ang mga ngan ani mga tawhana na ay santos angan ba naas almanake kani ding ako Kristensyano makita man ninyo November 24 nga almanake ay mao man akong birthday kanang inyong mga ngan uy di makita bisag unsa na lay kombinasyon ba sangan palang daan gipanghalad na karon mao ni sila kugihan kayong manghalad og mga amot sa simbahan tungod kay nakasinati sila nga God is giving me so much graces maka-appreciate sila nga kining akong income kining akong gamay o dako nga income iyan is Ginoo muna ihalad ko ni simbahan. Pero ang uban karon adi na oy di na maghunahuna ana ako ning ipalit og sakyanan ipalit ko nig yuta ipalit ko nig balay ako ning isuroy-suroy sa abroad kasagaran ingon ana no dili tinod mao na karon nakapahimos ta aning mga gipanghalad ngadto sa templo nindot kayo sa unang pagbasa niingon diri si San Juan unsa may tinuod nga timaan nga nahigugma tas Ginoo kun magsunod tas iyang kabubuton diya unsa may iyang kabubuton og mga sugo maghigugmaay kita kagabi akong giingnan pag labi na gitong pagpangao nato daghan mang nanggawas ngadto kay adto mukaos gawas nako balik mo sulod balik nganong mobiya mamudit sa lisod kay pa din aribi dire kay makapangkuan ko ayaw dito adto ta didto kay maghigugma ay ta si radin na diha gipugos lang gito nako sa laghigugma pero daghan ko kay hindi gustong motipon dire gipugos nako kay kanang mahigugma god unsa man ang mahigugma mo palayo sa gihigugma o mo paduol nya kay nahigugma man kuno sila simbahan kay nangalagad simbahan nya na ginuunta nagpundok biyaan na noon ala dire mo nako ang mulakaw ba impierno ada ningari lagi sulod nya kinahanglan pa ditang pugsod nahigugmaan ang imong silingan higugmaan ang imong isig katao ayaw oy matud pa ni San Juan kay kun moingon kang nahigugma kas Ginoo wa ka mahigugma sa imong isig katao bakakon ka so katong gabi nga maaligre ta nya labi na to mga batan-on lipay kay kus mga batan-on sakristan members PYCC mga youth sa mga choir ganahan kay kung nadiri sila ba murag majority kagabi sila at least makasinati sila mao din ni simbahan di ay mao din ni kung anhitag simbahan dili kay atulas diskuhan atulas kompyuteran dunay kalipay oy nga ni ata simbahan naay kalipay nga dili mahatag atong dit sa uyab hiking lang adto dadaan ng motor ala parjam-jaman ng motor mga bisikleta bike nya angkas ang uyab nga mubo kay short lipay man sad noona pero naay kalipay diri simbahan nindot pa kay kalipaya kay mutakod ngadto sa katilingbanon ba nga kalipay dili personal kaayo nga kalipay. Nindot no. Nya karon kumusta man mo? Kusog ba mo muamot simbahan? Kada kusog ba mo simba? Yes. Nya kusog mo muhigugmas yung silingan? Dili. Yes. Inyong gisugaan ang daan sa inyong silingan nga ngit-ngit kayo. Inyong gibutang ag suga. Wa nang tingog. Inyong gisiminto ang ila agianan nga dangog kayo. Inyong gisiminto.
Awa na. Inyong gipadak-an ang ila agianan aron makasuod ilang sakyanan. Awa na. Sige. Padayon ta nga mag-ampaw sa Ginoo. Okay. Mura magwa pa kayo mo epekto. Sige, nindog na ta.